Salmo 91, ang Diyos atong tigpanalipod, kitang tanan, ang mudamot sa labing halanggon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan, makainom sa Ginoo, ikaw ang akong manlalaban o tigpanalipod, ikaw ang akong Diyos o kanimo nagsalit ako, ikan sa tanang naglalangman, mawala ang bulisay. Ilikay kayo niya, inunman sa tanang sakit na makamatay. Tabunan kaniya sa iyang mga pako, o dili gayon noon siya, lubos sa iyang pagkatiman. Ang iyang pagkamaunungon, panalipod o magbantay kanimo. Dili ka unya amadlok sa mga katalagman sa kagabion, o sa mga udyong naghadyong sa panahon sa adlaw, o sa mga sakit nga muhampak diha sa kalikit, o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang usa ka libo diha sa imong kiniran. Napulo ka libo, likod kanimo, apan dili kadayon maunsa. Makita mo niya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo mang dalanghanan ng Ginoo, ang labing halanggon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudahat kanimo, o walay kadawat nga moabot doon sa imong puloy-anan. Magabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel, aron pagpalipod kanimo bisan asa ka paingon. Sa puwakon ka nila sa ilang mga kamot, aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tunggan mo ang mga leon o ang mga bitin na manglala. Ang Diyos nga ingon, luwason ko katong naigugma ka nako, panalipdan ko katong niila sa akong ngalan. Sa diyang sangkiton ako nila, ubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sila ana sa kalisdanan. Luwason ko sila o pasinugan, gantihan ko sila taas na kinabuhi o luwason ko gayon sila. Himaya samahan sa anak sa